Samdan ang 53 anyos nga babaeng pasahero human mibangga ang gisakyang van sa usa ka bus nga nag-pick up og pasahero sa Malungon, Sarangani. Nakatulog matud pa ang driver sa mong van, sumala sa PNP. Ani ang detalye. Gibara na ni ini mga residente ang nalumping nga pultahan ni ining puti nga pribadong van aron ma-rescue ang babaeng pasahero nga sakay sa front seat ni ini human nabangga ang mong sakyanan sa likurang bahin sa usa ka bus sa Purok 3 Barangay Malungon Gamay, Malungon, Sarangani, banda 3:30 Miyerkules sa hapon. Gilayon kining gidala sa ospital samtang luwas ang 50 anyos nga bana ni ini nga driver sa mong van. Luwas sab ang 52 anyos nga lalaking driver sa bus, lakip na ang mga pasahero ni ini. Sumala sa Malungon Municipal Police, pabiyahe gikan General Santos City paingon Davao City ang mga sakyanan. Apan pag-abot sa lugar nga gikahitabuan, nag-pick up matud pa og pasahero ang maong bus. Apan wala daw kini nabantayan sa nagsunod nga van, sanglit nakatulog matud pa ang driver ni ini. Ang result ng investigation namin, based on the account of the witnesses and the drivers, and the position of bus and the van, tulugan ang driver. Ang bus naman, kukuha ng pasahero, nasa gilid na, pero binangga pa rin ng van, kaidlip yung van driver. Nakatakdang mag-atubang ang maong duha ka kampo alang sa settlement. Ginakuhaan pa kinugpahayag lakip na ang tagdumala sa mong bus company. Pahimangno sa PNP ngadto sa mga motorista nga mamahimong alerto sa pagmaneho sanglit accident prone ang maong lugar. Maraming blind curve at saka yung blind step, yung biglang aangat ka. So, pinakamagandang gawin natin is slow down lang. Huwag yung mabilis na hindi mo nakikita yung harapan mo. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.